si DILG Secretary John Vic Remulla nagplano gyud mga kagalaan niya modagan siya, option siya og posibilidad, dakong posibilidad nga modagan siya mahigala pagka presidente sa 2028 nga eleksyon. Kuyaw sa nagplano mahigala John Vic Remulla kung mauhon. Bueno, mahigala kung si John Vic may modagan kining tanan nga mga local government officials mahigala mo kuan gyud mo abiba gyud niya hinuon indekin. Tinuoray lang. Nga naman DILG Secretary gyud ni. DILG Secretary niyang igsuon nga mao si Crispin Remulla, ombudsman, mga sukit di paminaw. Paminaw ko, inigdeklarar gyud ani mahigalan John Vic Remulla nga mo daga na pagka-presidente. Wagi mamisik ani, tanan mga kagalaan nga mga governors, abot doon na ba ka siguro yung makasupak, pero kuyawan maka. Inyo mang boss ning mudagan. So gikan sa governors, mga mayors, mga mayors, mga kuan, apil ngadto na mo support mahigalan John Vic. Unyag di ka mo support ron, malatiguhan ka sa igsuon nga si Crispin. Maura ba'y ombudsman, andi ra mo jurisdiction sa ombudsman. Medyo kuyaw-kuyaw ning kalakiha mga higala. Pero mo lagi na, ang katawhan, mao magi mo hukom. Basin o maginiphanay lang ni og mga leader sila, okay ra og ang pabutaron ng mga mayor at governor, siguradong daog si John Vic. Tanaw ko, og mudagan eleksyon 2028 nga inon nga ang mobutara ang mga mayors lang o mga governors, daog. Kay DILG Secretary man siya. Plus pursa may galang Crispin Remulla nga taga ombudsman. Modaog. Pero problema ang mga tao yun ang kinabag-ang katawhan. Diha na mahigala ang problema ang dako. Kaya mga tao maumag yun mahigalay final yun nga mo hatag mga higala sa paghukom. Nga naman sa ginaingon na sovereignty resides in the people and all government authority emanates from them. Ang soberenya, ang kagahuman gikan sa katawhan. Mao na nga ang mga tao gyud may mohukom mga kaigsunan.